Alay ko yung ta. Nakoy nakitaan. Okay. Sana, sir? Bye. Tama na kita, sir. No? Ayun! Mana may Oh, yeah! Kala na eh. Kubay na ba sa auto, sir? Nilog, sir. Hello, ang gali! Hello. Ala, tara! Hindi gana. Oh, pinog. Sir, hindi may photo. Okay. Wala ka lumitas eh. Wala na. Mamaakan. Okay. Sige, mamagi sila. Kainom naman sa kung pagkabata niya eh. Mga kami so nagbayabas ba? Mga wild na guwapa. Sir, dili man eh. Bayabas na hilaw. Sir, hindi. Bayabas. Guava.